A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Nining ikaupat nga Domingo sa ordinaryong panahon, ato sab gisaulog ang National Bible Day. Ihalad ta kining santos nga misa nga mapasalamaton ang kasing-kasing sa bililhong gasa sa balaang kasulatan. Ang nagtudlo kanato sa kamatuoran, lamdag o giya sa pagkinabuhi nga matarong. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsuon, naataron sa ika-upat nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga tuig sa atong liturgical year. Og niining misaha ato ning iampo nining atong misa ang kalinaw sa atong tibuok kalibutan, kalinaw sa atong nasod, kaayuhan sa mga masakiton o grasya para sa mga nag-atiman sa mga masakiton. O aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako iyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Naganay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios ito sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa mga kawatan at pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon ug nagmasinugtanon sa iyang sugo. Buhata ang matarong ug pagmapaubsanon basin pag mahili kay kamo
inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakakpa. Pasibsibon nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang Ginoo kasaligan hangtod sa kanturan, nagaamping sa katarong alang sa dinaog daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapanglingkawas. Sa mga buta ang Ginoo naghatag og igtatanaw, ni adtong nahiluka pa ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahigugma, sa mga langyaw ang Ginoo na nalipot. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo muhari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Bulahan ang kabus diha sa Espiritu, kay ila ang gingharian sa Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang
aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay ug gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala kayo'y makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan niya ug gihatagan kitag kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan. Ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nining Domingo ha, tagaan ta og nindot kaayo nga Ebanghelyo tungod kay mauni sila ang kanang atong paagi unsaon ta malipay. Gusto ba mo malipay o masakitan? Ako, lipay sa akong gusto. Ambot ang mga madre, o gusto ba sa silag kalipay? O kamong mga masakiton, gusto mo malipay? O bisag masakiton, gusto malipay. Ang bata, gusto malipay. Pari, gusto malipay.
Hasta na mga ISIS, mga Abu Sayyaf, mga Muslims, tiguang, gusto gitang malipay. Og labaw sa atong kagusto malipay, ang Ginoo mas gusto nga kita malipay kanunay. Nga bisag unsay atong kahimtang, malipayon kita. Muna nga gihatag niniyang 8 ka paagi unsaon nga kita malipay bisan unsa pay kahimtang nato dinis kalibutan. Kung ato lang gining sundon, way panahon nga di ta malipayon. Saman tuo mo dili. Mayo kay tuo dai mo. Hala sige ato kunong sugdan. Og nituo mo mosunod pud mo ani. Kaning 8 beatitudes or ang 8 ka paagi aron madawat nato ang kalipay nga langitnon, famous kay ni siya. Nya kasagaran sa mga tao nga magsusulat, ibutang gid na nila ang mga importante kaayo nga mga butang or punto either sa sinugdanan or sa katapusan sa ilang pagsulat. Sa order ba? 1 to 8 man eh. Pero niining 8 beatitudes, ang pinaka-importante, importante man yung 8, ang pinaka-importante gibutang sa unahan ug sa katapusan. Kay limitado man atong oras din eh. Humili ra man eh. So ako na lang suwayan og pamalandong ang una ug ang katapusan kay makatuman mo aning duha, matuman na sana ninyo kanang unom nga naas tunga-tunga. Pero dili gani mo ganahan aning nag-una ug katapusan, pasaylo ako nga di isa gid mo katagamtam anang unom nga nahibilin. Panalitan. Ang gibutang diri sa unahan, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, wala na ni daghang pasumbingay. Niingon ra siya, bulahan kamong mga kabus. Kaya ang meaning gid ani niya, bulahan kamong mga kabus. Karon kamo, kung kamoy ako pangutanon, apil na mo diyang mga masakiton. Unsa may mas bulahan para nimo? Kanang napobre o kanang nadato? Kinsa may tawgo nimong bulahan, ang napobre o ang nadato? Wa man day mo'y klaro. Ang di man mo klaro, kamo choir, unsa man kinsa may mas bulahan, ang pobre, ang napobre o ang nadato? Tug alas tinuod. Kasagaran nato, congratulations sa niingon nga ako padre, ang akong tawgog bulahan kanang napobre. Nindutan no karon iguli nimo masunog imong balay, kahala kabulahan ako. Wa na koy balay. Ana, no? Or inigawas nimo dias gawas, labnihon imong bag sa hala kabulahan ako. Wa na koy kwarta, maglakaw na lang koron. Mo ana ka. Or min ko hala di malasan ako eh. Igabot ninyo sa inyong silingan, igtanaw nimo dito daghang kay slag kwarta, nakadaog sa loto, nakadaog sa swerte. Ala sortihan niyo. Ala ka nice niya ana. Uy blessed kay siya kay ngano man sa na nakapalit na kog house and lot. Siya uy man ani sa kanang buwagaw kay buhok diha. Nga bubuk kay short. Diya payuki diha. Usahay tawgon na natog bulahan, bahala nagdiin agikan basta nahimo kang kwartahan, bulahan ang atong tawag ni ana. Munang dinis atong nasod kusog kaayo ang korupsyon. Kay ang mga tao gustong tawgog bulahan kun madato na. Korupsyon gyud. Sa gobyerno, korupsyon. Sa simbahan, koleksyon. Depende. Apil sa ning nagwali. So, mao na, depende gid sa itong bulahan. Pero ang tinuod nga bulahan, mga igsoon para sa Ginoo, kadtog yung mudawat sa kakabos. Og nangandoy mahimong kabos. Si St. Francis of Assisi, dato kayo, sa likway niyang iyang pagkadato. Daghang mga dato nga mga santos, nga gisalikway gid nila ilang pagkadato. Niya, nahimo din silang kabos niya, nalipay kay sila sa dihang kabos na sila. Kay usa ka lipat-lipat sa kalibutan, usa ka dakong bakak sa yawa ang pagtudlo nato nga ang kwarta makalipay. Kamo, motuo ba mo nga ang kwarta makalipay? Ikaw no, pangutanon mo, wagi mo klarong tubag. Sige, testingan lang nato, check up lang ni.
naibag diha, gibutang skilid. Gibutang skilid. Klaro kay na, nga gamay ra nagkwarta sulod ana. Kay mo ra man gibutang skilid. Sa ato pa, relax ra ka. Relax. Ato nang butangan diha og mga 200,000, duha ka bundles nga tag 1,000, cash. Kinsay tagian ng baga, iyan na ginang sabakon. Kaya nga naman, di na siya relax. Di na siya relax. Sa ato pa, ang iyang kwarta, nakahatag niya og stress. Nakahatag niya worries. Ingka, basig budak ko, basig og patatong padakan, basig ma-relax na siya. Ahimo na tong 1 million, na po ka bundles nga tag 1,000. Masud man ang baga, luag pa gani. O sige, 1 million. Imbes nga ana ra to iyang kinuptan, ana na. Iyang kinuptan. Ay nga naman, mas kuan naman siya, mas worried naman siya. Sige, basin pag atong himuon og dako-dako, basin pag makuha na siya, ma-relax na. Himuon na tong 2 million, 20 ka bundles nga tag 1,000 cash bills. Masod man gina diha, luag pa gani. Inig 2 million ana, gawas nga nag-ana siya, musugod na siya lingi-lingi siyang tupad. Kaya nga naman, maingo siya, wa baka ni Rondi, baka ni mga kawatan niya akong tupad ana. So musugod na siya kaway salig sa iyang isig katao kung mag-anam na siya kadato. Hastas pari, wa na siya siguro. Hastas iyang bana, kung panitan asawa siya, wa na siya salig sa iyang bana. Wa na siya salig sa iyang mga anak. Kanunay nang ikandaduhan ang iyang kwarto. Di idiglakaw niya, inigsud sa iyang bana, maingon na siya, nang hugas siya sa plato, maingon na siya, wa baka turong kuha sa animal dito. Ito isugal turong. So, wa na. Tungod na sa kwarta. Hala, kuhaan na tanang kwarta. Di ba? Grabe kaya nga itong pagsalig sa ito isig katao. Musiar na siya, kanang iyang bag, iyaran ng biyaan. Niya, maingon ng madre, asay mong bag, ter. Ingon siya nga, ay, tuwa man dito, tuwa may mga tao. Ana, dako kay siyang pagsalig siyang isig katao. Pero na siya kwarta, wa na siya salig. Tanawa mga dato, kasagaran, gikural ginang ilang balay. Niya, mag-anam na sila kadato, mag-anam kataas ang kural. Kanang kural, timaan ka na sa insecurities, worries, o greediness. Unya, kung musamot na yung kadako iyang kwarta, butangan din ang security guard. Nya kay magduda man siya security guard, magdanas na siya bodyguard. Nya kay bisag na siya bodyguard, di man gyapon assurance nga safety siya, hasta iyang sabon safeguard. Tinigin niya kaworis. Niya, magsige na siya inom og mga kanang mga supplements, aron di gid siya masakit. Oh, pero ang iyang dughan, bugat. Kaya nga naman, tungod na sa iyang paghigugmas kwarta. Pero kwaon na nato tanan, kanang iyang tanang kural, mga lusno na. Unsa pa may iyang ikural, wa naman siya kwarta. Unya, makita na niya ang iyang silingan, nga mga smiling kignaong. Kay katong kinural siya, ang iyang kinabuhi, lonely. Kay nagtanaw niya, upat ra gyud ka eskinas koral na pagyoy barbed wire, way kalainan sa building sa CPDRC o sa BBRC. Naghimo siya iyang kaugalingong bilangguan. Na bilanggo siya sa iyang kabalaka tungod sa kwarta. Pero malusno na ng mga koral, mag-inambitay na na. Dali ra kay pag-ingon, na kay bitsin diha day, na kay asin. Isa di ako'y asin, wa ko'y kamunggay, sa pagkuha lang. O ana. Pero na koral, butang nga din, no trespassing. Private property. Beware of dogs. And beware the shotguns. Oh. Naapay gibutang ko na. Nayusa kabalay ako nagian. Gibutangan dito, no trespassing. Trespassers will be shot. If you will not die, you will be shot again. Portigin niyang, kuana, portigin niyang dawuag kwarta. So mo na una ha, kinahanglan mahimo gitang kabos. Ang tao sad nga mudawat sa kakabos og nangandoy mahimong kabos, kung tagaan na nimo siyag millions or billions or trillions, kamao kay siyang muhandol ni ana without worries. Oh. Kung kawato na, mingon na din siya, ay gihatag sa Ginoo sa kawatan. Kaya di man siya mo itag-iya ang Ginoo man. O, di ba? Wag yung problema. Nya, inigbalik sa kawatan, inshallah, di balik. Ana, nibalik akong brad. Ana na siya. Wag yung problema. Kaya ang Ginoo nagsugo man sad, kung kung kawaton ang imong butang, ayaw na ka nagbawian. Sugo biyan nas Ginoo. Kita gani,
Di pa gani kawatan, nangutang ra, sus, paninglon pa yun. Niingon ra ba ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang maningil og bayad, maimperno. Kaya nga naman, kay maningil ka sa ato pa, mas importante nimo ang kwarta kaysa tao. Ang importante ang tao, dili ang kwarta. So kung nakita nimo ang tao nga buhi, nagkaon sa imong gihatag nga kwarta, pagpasalamat ingkala buhi kayo ay kay ang ako nang kwarta iya gikaon. Ana. Salamat Lord kay nabuhi siya. Ana. Di ba? Dili ka malipay nga buhi siya, mo nay bayad sa imong kwarta nga nabuhi siya. Imo pa ding paninglon. Ana. Unsay premyo kon mudawat tas kakabos, ay nindot kayo. Ang gingharian kay ila maimo ang gingharian sa langit. Unsa man ang langit mga igsoon? Naa diha ang kalipay, katagbawan, kalinaw ug kasantos. Tinuod nga kalipay, lasting peace, lasting happiness, lasting joy. Nga bisag naa pa kay sakit, malipayon ka og malinawon. Di inagikan gikan sa imong kasing-kasing nga nagpaubos o gikan sa Dios nga mipremyo nimo nga mituman sa iyang kabubuton. Duha ginakabuk, ang imong binuhatan ug ang grasya gikan sa Dios. Tanawa ng hakog kay kwarta, bugat kay mga naong. Mas bugat pa sinsiyo. Tanawa ng way kwarta nya nidawat siyang pagka-way kwarta. Pastilan, makakwarta lag jutay. Bisag ka nang magduot-duot lag karumata, ini kakwarta nagjutay, mupalit dayon nag red horse, tutiman dabi dayon na, ya inom-inom dayon. Relax kayo. Wa siya kay bawo ugma unsa pa iyang kanon. Pero relax siya. Ang katapusan nga beatitude niingon diri, ikawalo ni, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao gyud po'y premyo kay ila ang gingharian sa langit. Kung kabusta, lutuson sa ta, kitay tukhangon, kitay patyon. Kasagaran mamatay ang kabus, kasagaran mapriso ang kabus, kasagaran ang mag-standby sa prisuhan hangtod tag 15 katuig ang kabus. Ang mga dato mamiya ra na, nyag mo standby sa nagprisuhan, mag-drug lord sa nalito sulod. So relax kay sila. Kinsay lutuson, kinsay bunogon, kinsay patyon ang kabus. Pero unsay premyo? Kung buhaton ni nila nato, ang gingharian sa langit, imo. Kaya nga naman, si Kristo kabos, si Kristo gilotos, si Kristo gipatay. So kung moabot na din ni nato, liwat na ta ni Kristo. Og nahiusa na ta ni Kristo. Unya kung asa si Kristo, tu asa ta. Kisa may gusto ninyong masuod sa kinabuhi, si Kristo o ang demonyo? Amo na, kanang tanan nimong sakit, kanang tanan nimong kasakit, dawata na tungod kay miambit ka sa kasakit og sa sakit og sa kamatayon ni Kristo. Ayaw ka balaka kay dili nimo ending dinhi. Tu ay langit nga giandam sa Ginoo og maotoy mas importante. Kamo pwede mong mamatay karong gabi. Pwede mong di na maugmaan. Pero ang importante nga dili gid unta mo musugot nga maimperno ang inyong kinabuhi human dinhi. Pero ang pare, wa ni siguro. Mauna nga, iampok ninyo ming mga pare. Kay tungod sa kadaghas kulikta, maglibog nami unsaon pagkwenta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan, aron mahisakop kita sa pundok sa mga kabus o mga mapaubsanon, kinsa nagapaabot sa tanang grasya nga gikan gayod sa Dios, ang grasya nga mao ang langit. Busa mo ingon kita, Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Himua kaming mapaubsanon. Alang sa simbahan, uban sa mga pangulo niini, nga sa ilang pagsangyaw sa maayong balita, alang sa kabulahanan sa mga kabus, ug sa mga mapaubsanon, ilaw sab unta mabatunan ang maong hiyas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang ni adtong naningkamot, nga managdait ang katawhan dinhi sa atong nasod, ug diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, nga bendisyonan unta sila sa Dios, isip iyang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa usa ka mabungahon nga pagsaulog sa National Bible Day, ug nga unta ang pulong sa Dios, tun-an og pamalandungan sa kinasingkasing sa matag Kristiyano, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa mga masakiton, mga binilanggo, ug sa mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing kasakitan sa kinabuhi, nga pinaagi sa atong pagpakabana sa ilang mga panginahanglan, ikapakita nato ang gugma sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa tanan nga nagtrabaho sa mass media, ilabi na ang mga broadcasters, mga artista ug ang manunulat sa pelikula, abli unta ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing sa mga pagtulunan sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa tanang mihali na niining kalibutan, nga makabaton na unta sila sa hingpit nga kabulahanan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Muhilom kita alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug alang usab niining mosunod. Amahan, pinaagi sa imong anak, gipakita mo kanamo ang dalan paingon sa matuod nga kalipay. Pakiguban kanamo kanunay og hiusaha kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdaig kang maya sa ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibuok niya nga santo sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw man sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Hang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya karon nagsimba dinhi, takip na ang among mga masakiton na among giampo karon. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Hinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita karon pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kaimo mananging harian, ang gahong ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Uban sa gugma, ipaambit nato karon ang timaan sa atong pag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang mag-antos tungod sa kasakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinasingkasing nga pasalamat alang sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga misa sa mga masakiton nga naa karon sa ilang panimalay o sa balay tambalanan. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Crescenciano Obod, ang Brothers of San Pedro Calungsod Choir, ang atong mga pilgrims, BEC, sa San Vicente Parish o ang Crusaders of the Holy Face of Jesus. Deboto sa Divine Mercy sa Punta. Salamat sab sa atong mga offerers, si Dr. Elaine Galieto and Carmen Cañete. Sa atong altar servers, Eucharistic ministers, lectors, o kaniyong tanan nga ni akaron dinhi daghan kaayong salamat. O greetings usab sa atong mga YouTube viewers. Ilabi na kang Mercedes Fernandez. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa alang sa mga masakiton, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Mga igsoon, kaning atong pagsimba, nasa tayo daghang grasyang nadawat ani. Bisag mamatay patadayon karon, murag siguro na gitas langit. Pero usa sa mga nindot nga grasya nga atong mabaon, mao gyud ang gitawag og kaning hingpit nga kalipay or divine happiness. Unya, mahitabo lang sa kanunay, mupadayon ra na kung kamautang mutuman sa 8 Beatitudes. Kinahanglan, unahon nato nga mahimo na gitang kabus. Paglipay mo, mahimo mong kabus. Unya, kung nunay mo lutos ninyo, pasalamating Ginoo. Kay mao na nay agianan padong sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Idoko ang inyong mga ulog, dawatang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan kon nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinud-anon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tumayo tihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Magliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at Anak, Alleluia! At isigaw sa lahat, galingan niya'y wagas, ngayong lukhat sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo
sumisigaw sa libutan. Ang ngalan niya'y aking singling ng bituin. Liwanag ng Diyos sumaati, langit at lupa siya'y papurihan. Araw at tala siya'y parangalan, ating pag